Dili gali pag-una ba kay para maana ra nimo. Di mo ko kamaoy. Aw, eh kamo na kamaoy kay buhat. Ang ka sa sayon ra ng buhata. Wala ba ako sa Hinay. Hinay. Dako pa siyang naong. Tara. Wala. Uy, kuya, kuya. Yeah. Ayo. Chum. Laoy. Bayad ka. Di ka bayad ka. Wala buko na magani ni mo to. Eh, wala na. Sa? Bayad. Bayot ako. Yo, what's up, mga gal? For today's video, Paldo. Oh, ha? Sikat, sikat to another day na po di ko, alam mo, ha? Sige, tara sa mo. Subog pa, oy. Subog pag ginoon niyo sa kataw. Tapos, dablay ko ro. Ulo, ngiti. Oh, paldo. Oh, mga gaw, maghiwa na ta sa atong sunis daga. Bantol. Dili ka mata pag-una, pre. Kuno gina. Kilaw mo na kuno. Dili ka pag-una ba, mata? Ah, eh, kog tudlo eh. Dugay na ko duyan dong. Wa pagyapon ko mo kambak. Na, matay uting oh. Di magliko-liko giting. Mga gaw, ato day pasuaon natong agaw nog dakong isda. Mga unta ron. Diyan rin siya si... Tingan niya. Si John Riyusi. Dili ka pag-una ba kay para maana ra nimo. Di mo ko kamaoy. Aw, eh kamo na kamawi kay buhat. Sayon ra ng buhatan. Oh, puyo. Ano na style ah, kana magsigig taki-taki nya di mo trabaho kahit panitan. Buhatan nga gripo ron. Oh, grabe, gwapo pa. Bay pa na isa puti. Humali tani ting, huwag mo na imo istorya ting. Kita bugok mo ting. Dahil mga kalamat, dara ang nagtelcel mga kalamat. Pagkatsoy. Alas, na na. Mga kalamat, dara kay kabuyan. Grabe, pautaw-utaw kating. Ara di ayo. Tara dai ka mo eh. Nice, titik, tik. Basyo 2017 na. Wala ba ako sa Ate, no, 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 no. Ay. Ruthless! Gigo, gigo. Gigo, gigo. La. W A. Oh, W A. Bayad ka. Di ka bayad ka. Wala buko na magani ni mo to. Eh, wala na na. Bayad. Bayot ako. Oh, bayad ka. Asa mo ka mulakaw mo ka sa bayot? Mga gal, magpabukal tandaan para sa atong tinuwa. Iso bro. Ah, gliisa mo. Mag-init pero tag tubig. Ang iyong butang, ang lamas. Ono ka? Hello? Mga kalambat, grabe naman yung mga naong nga mga kalambat. Nanay! Dili ato igo rin. Ato ini ta sa o nagkwata sa tong tinog para tinuwa. O para sa sinuba. O para sa buwan. Asa naman yung tagwaya mga kalambat? Grabe naman yung patiya. Why? O mga gal, bintas nagpabot ta sa atong tinuwa. Magsabi sa tagsugba. O mga kalambat, nagchil sa tadri sa dagat mga kalambat. Bisig habagat. Why? Pati ikaw lagi apa gidot dot we. Patay ko na kong Unsa pa may limod na? Ah, sa pag butang ka pati ah. Gubot re. Tayo siya. Kauban din nato ron ang siya si Wolf Deacon sa naparil. Amigo. Gwapo kayo ni. Agay. Gwapo kayo, pareha min duha. Ay, pareha na tagwa. Pareha na tagwa. Tarong lingkod be. Eh. Magang! Mga ulat ka! God, God. Makatayog di ka. Magang! Eating na! Tara. Eh, naman ang kauna. Ay, murang Ako po na, oh. Ako po na mo ram. Ayan. Oh, tara, eh, suya ang bugba, bugba ba, suya. Suya ko ay. Patay ka ahat gini. Ah, tara dito, mo John Ray na to. Shout out kang Dondon. Kapin. Ah, tanawa dre. Oh, nagpadagat mi. Dah, inay. Inay, dako pa siyang naon. Panga ba, panga. Bagus mo. Tara. Hala. Okay. Ayo. Jangan gwapo. Yawe. Gwapo kayo ng duha. Pareha ni mo to peo. Ulit. Kung ikaw Oh, sele. Tengok pelabik. Oh, gwapo iki. Vitamins. Bye, perfect. Bangkit. Loi. Dah. Alah, oi. Tara. Oh, gani. Oi. Oi. Tapak eh. Oh, mga gawn! Lidik na! Wow!